Ting snack na sad. Unta, way magsinamok diri karon. Pero posible jud kay itong umaabot diri ron sa Jikoy. Kay kabalo ko busy to ron siyang kinabuhi. Kay nagkanal pa to ron. Mauni lang tag-jis. Daw be? Wala pagkalamiam di anin yan. Di mo nini basta-basta. Wow. Napagin mo nag-jis sa tunga ba eh. Nakini may bingka, di ka lugi. Pero, di ta magkumpensa. Kaya mga sirok na dali ta pitas kilid-kilid, nagtago-tago, nagapahapa. Pero pamino na ko, pag kumang mingawa, maragwala sila diri ah. Imposible ni maabot diri. Ito pa pre ba? Katong gi-applyan bitaw nimo nadawat ka? Wala pre. Ay, kulang mo to papilis ko na ako ugod. Kayat may pako. Ano day pre, dawat na ka? Wala pud gali no. Iskok abi na kung nadawat na ka, o man di ay. Ay, pa ato pre ba? Anong ay pagkaon to sa inyo pre? Atay, mangita man ka pagkaon sa ko. Wa kita nadawat sa trabaho no, mangita no ka pagkaon. Bakit naglungag kag balanghoy dito ba? Balanghoy. Di mo ko nagkaon na kay di madawat sa akong stomach. Ah, ang tiha po nimo, di mo ka kag balanghoy. Asa man taan ni ron padong pre? Siyempre, dito ta kada mulag magsinamok. Oh, nagkaon pre to ron. Di man tumutag pagkaon kadto pa. Taon lawas sa tumura nagilipante nga dinosaur. Tono kay murag nakita na ko to ganang buntag ba nagpalit to rito. Bingkam guro to yung pods. Diya ka. Oh, bingka to ba? Ikaw na ka to nahurot pero hindi daya maton niya. Ay, magkakaon pa ta to. Iba yung children. Tingnan mo ah. Wow. Uy, Ket! Nasa lagi ka? Alangan, ayaw man ko. Na, maorginate permit trabaho ni mo ba? Mura po kag logic ko yung ilaulid. Alangan, nana man na. O sige na, pagkuha na diya. Anak man na bitaw. Eh, kuha na! Imuha na na! Awara, lakaw na yung pagkaw magkuha. Pastilan, yun yung bataan eh. Marok kung kayo ba? Puto ilaha pre. Okay, tara pre. Ina, gidi oh. Pagkaon lagi na. Sus, kanang lawasan na lagi na mahot pagkaon lagi. Iyo, ginatawanan ni ba? Hindi mahutdan ba? Dagan kay pagkaon. Pastilan, tara. Pero sa paghala pre no? Ito na to pre, dulon to. Tuo na to na. Tanawa ko malamit na naman pagkaon. Hindi kay lason na kayo na. Tanawang kita po. Kita po lawat po. Tara, tara, tara. Apilong nagkaon kay apin pagpalit. Nawa sa buko. Dapat ng hapon. Unsa naman sa mo dirilit? May uto da. Nila! Dito may magikan lang sa mga istorya me. Unya, kung dito mo gitan. Uto man ba? Patilwa lang may ano? Gamay. Pangapakon ta mo sa isa noon, patilawa. Kita na po niya si Muha kayo. Pero gimingaw po niya si Muha. Gimingaw o gigutom mo. Anak po, gigutom mo Dugay na gimingaw. biya ta nagkita. Di naman na maayo yung Gimingaw mi sa imo. Kasi pala dili maayo, anak. Wala nalipay ko kay si Jikoy, wala karon kinanarbaho nagkanal, kamo na po'y nangabot. Dapat malipay ka kay bisita ka na mo. Malipay mo tan-aw sa mua. Malipay kog maabot mo, ug di mo mangilabot, pero taga-abot inyo hurot akong pagkaon tanan. Binuang Di mo guna man hot doon. Gamay ra man ang pangayoon. Gamay lang yapon katong niagay gikuha ninyo. Inyo rong gilipat. Ay, ikaw po, katong niagay akong baseball, imong ginahinay kuot. Ano to Dili niya? ka pag dinalo ba? Tanaway mo kumardako na kay stanan. Oh, Pagkaon, baon. Oy, katora man tong niagi nya kan kay buutan naman kayo me. Buutan. Mangayo pero at least nananghid me. Ang mangayo. Paminaw ra gud mo. Ka, Muhatag man ko, ug di lang mo mga sirok. di mo sirok po me. sirok na ngayo. Ngayo na kayo mino. Di naman may mangilo. Nabay mangayo, nga hotdon tanan og pangayo. Ini ako sige tulog ice cream. O, umuma na. Ice cream gamay oh. Di ka ganahan ka ice cream dams? Ay nakulibaan nyo anak. Ika ng ice cream nyo. Bratohon na kayo na. Baratohon nga ginakumpra magani ini sa mall. Ginakumpra bitaw na. Timo mo na yung pinakabarato nga baligya. Grabe po ka damsoy. Panghatag na lang gud na imong mga kaon diha. Nung sa man ka. Uy, wa ka tan-aw ang lawas nako oh. Dapat kay tagaan ko nimog unod gamay. Sala pa rin ako milang ang gipanganak ang tibihon. Nawayon ko kayo tibihon lang gihapon. Wa man gali ka mura kag budha nga wa ka utot. Mangutot pre ng Buddha. Pero kaysa hapit ibang pista sa mo Adams. Di tayog ka invite baka ka maglitson ra may siyam ka buok. Kaila kang Sam? Samok, kung mo na yung mga trabaho niya maglitson-litson nanoon mo. Kung tinuon mga ng litson ninyo. Litson bakay na, klaro. Uy, wag ka dams. Iyaha mangong silingan maglitson og siyam kabuok. Nya siya ang gisugo nga mang-invite. Nya di mo tagaan.
pastila ni mo di kanya invite noy. Buing dapat mangatag ka karon. Correct! Nya, Correct, sinunawong. ikaw mo hatag yapon? Base ka ba kung sa iyo insulti niya, di ko mistas nyo kay inyong mga katribo, manghiluay. Buwan! Hilo ay Luay. na. Lumbrang Grabe bawa ka. ka. Ay, papurok pa ka na ba? Mapapurok, bahala mo dira. Takaragyawit oh. Hoy! Unsa mong ka? Ilaw ragani ko kay di na ko balta la ugag ni mo eh. Nintilaw, yung mo di mo tanan, nga imong gibalit, nintilaw ng Japon. Ilaw ra bitaw ko. Kabalo na magikaw sa ilasa na. Perting lami ah. Sa muka, yung kay ninyo eh. Kamu gani, ug mo yung buhat yung kinabuhi mo magsamok-samok sa kuha. Saman mo. Grabe naman kayo mo. Oh shit! Oh, tama na! Wow kayo ba? Agalas gawa ni ninyo eh. Sobrang yung kayo mo ba? Oh, tangan. Balik ko dali ba? Kailan yung mga matay? Lagtanon kayo ba? Eh, wow, pagkaon nila na magikuha.